and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sumpay ni atong sugilanon, sala ba? Walay kumplitong pamilya ang akong apo karon nga si Dana. Nasayod kong ikaguol ni akin eh. Mao nga, Abi, dili ba ka ba nagsama man mo og grado sa akong apo nga si Dana? Oh, grade 5. Kun mao, i-transfer ti ka sa eskwelahan sa akong apo. Aron nga may ikauban siya kanunay. Ug may makabantay na niya kun wa ko. Ikaw nang bahala sa akong apo sa gayon nga wa ko uban niya. Haba? Abi? Ha? Mupalin ko og eskwelahan? Yes. Pakigsultihan ko si lolo nimo mahitungod ni ana as soon as mahibalik siya unya. Katuog na. Nauman ka na magkahaog himasa. Gabiin ra ba kayo? Dugay kong balik kanina kaya ang traffic sa dayon ng nakong pauli. O saon nga may disgrasya man sa daan. Lo, Katuog na, oy. unya ra lo. Nagduka na ko, Abigail. Musayo pa taog ma. Kadiyot ra lagi lo. Usa ba ka na? Ano ni sugot di ka sa gisulti ni Madam Anita nga ma-transfer ko? Di man ko ganahan lo. Mga dato man ang nag-school dito. Wa ko maanad lo, uy. Unya, pwede pa di ko mupalin nga October naman. Way ko daw sa kwarta, Abi. Kailan ni Madam Anita ang tag-iya sa maong eskwelahan? Mao nga wa gyoy problema. Unya, kay di man ko ganahan lo. Primero ra ka na sa sinugdanan na. Mahanad ka ra unya. Pero lo, di... Buot ni Madam nga may kauban kanunay ang iyang apo. Aron na, masiguro nga may makabantay kanunay ni ini. Himuon ko niyang yaya ni Dana. Tako naman si Dana, lo. Adili, gusto lang siya nga may kauban kanunay si Dina. May makamonitor tungod kay may sakit kasing-kasing ka ng bata. Week kuno, matod pa. Huwag dili mahimo mo balibad kay nakutag-utang kabubuton sa ilang pamilya, apo. Lo, Mo nga, sige na. Pamahuway na kita. Ginay, anong mo balhin mo ka? Paano ko'y best friend din sa eskwelahan? sige lang, Pwede. Best friend maghihapon ta dito sa ato. Silingan pa yata. Wala ko'y kauban sige din eh. Ako di bay. Unsari ko. Anino? Oh, kauban gyapon. Dili hinuon na bubuwag di mong imong anino. Nainag di. Yung muna na. Di na ko ganam kaon. Ingon ka ganina, gigutom ka. Di mo na lang ipan. Di ko. Anak ko gutom ma. Lagot ko nimo. Ha? Ano man? Mo balhin mo ka. Wala mo ko'y kauban. Salbakot. Nablagi ko bay. Ubananda ka. Sige mo ubanay mo ba? Yay ka. Di man ka na makikuban ako ay. Dili agi pulan sa kong naong Pulano na akong naong? Pulanon. Pulan ka din sa kong naong? Kaapa man. Abi kay crush mo niya si Abi. Pataka man lang ka Marcelino, uy. Ka mga bata pa nato, crush na kadiha. Nainag di. Nanaw niya kay laing mga friends dito. Malimot ka na ko. Nato bay. Nato. Last day na ron ni Abi din eh. Wala gwapa sa itong room nga crush akong migo. Sapa, Mars, uy. Spaghetti. Sugsugan kay kastanan. Ako gani, di masagani ko ganahan nga mo transfer. Pero si Lolo man ang magbuot. Mga wala ko'y mahimo. Sige na lang.
Magkita bitaw gihapon ta sa ato. Unya magkaduwa gihapon ta inig Sabado ug Domingo. Mag-unsa man ko dinhi sa mansyon karon lo. Sabado man ron. Tingla pa man ako. Gipatawag ka sa madam. Nara siya, naglingkod. Dali, kay atong duulon. Madam, nanang akong apo nga si Abigail. Uy, Abi, unsay isulti, ha? Maayong buntag, Madam Anita. Maayong buntag usab kanimo, Abigail. Sa Lunes, ato ka na mo tungha pagsugod sa gitunghaan sa kong apo nga si Dana. Matag sayo sa buntag magdungan kamo sa pagpaingon didto. Hinatod ni lolo ni Juan. Ayaw na kamo kabalaka sa tanang gastuhan o sa mga gamit kay ako na'y bahala sa tanan. Mao nga kuhaan na ang kanang paper bags nga naa sa lamisa. Imo ka na tanan, Abigail. Kumplito na ka na. Gikan sa uniform, ngadto na sa bagong sapatos ug mga gamit. Hala, Madam, salamat kay nining tanan. Ay nakanaghuna-huna Juan. Gusto lang ko nga may makauban kanunay si Dana. Sama karon. Sukad nga may biya ang iyang mga ginikanan o igsuon. Dili na ganah mo gawas sa iyang lawak ang akong apo. Gikan sa eskwelahan, magpundo na lang si Dana sud sa iyang lawak. Ug nabalaka na kay ko ni ini Juan. Weak o kasing-kasing ang akong apo. Busa, buot ko nga may makauban siya. Masuod nga, kanang sama kaniya og pangidaron. Maong, Abigail, di ko ni Madam ang akong kamot. mahimo bang kuhaon mo ang pagpati sa akong apo? Suura siya. Kay bahilo ni anak, hatagan ko usab ikaw sa kung unsa may akong mahatag sa akong apo nga mga material nga butang. Madam, dili na kinahanglan nga imo nang buhaton. Dako na kay may utang kabubuton nimo. Unsar magunang magkasuod silang duha. Di man tingali na lisod buhaton kay managsama man sila og pangidaron. Og buutan usab ang imong apo. I insist. Pribilehiyo na nga iyang ma-enjoy sa iyang pagtuman sa akong hangyo. Uwa ka ba'y buhaton karon, iha? Manla pa, Oo, madam. Waray lingaw ng bata. Magduwa na dito sa amo. Magkadusingot ro niya na dito. Lo, Kun mao, may mo bang imo nang sugdan ang akong hangyo karon nga suuron mo ang akong apo nga si Dana? Lolo, ay. Kauno na diha. Ano pagsigigyawit? Mabastian ka unya sa madam o magtuong nagbagulbol ka. Ingon man ka nga wa ko'y puhaton, bi. Manla pa, manggut ko. Unya, manlimpi sa pay. Unya, manilik sa gawas. Unya, magdaop. Unya, Lo! Kauna diha. Aron ka human. Imong sakon sayang lawak sa inday sa dina. O imong dadag snacks. Kani, mo na ni ang room nga giingon ni Lolo. Ang room ni Dana. Ay, maawaw man ko eh. Unsaon kahanan ko, no? Di pa lang ko niya takdun. Dili pa yak kaayo na siya hinagad kung magkita mi usahay din sa ilang mansyon. Aw, masmile no, Queen. Pero, di man mi magtabi kay mauwaw man ko. Nga, bahala na, uy. Manuktok na ko. Ibutang sa nako ning tray diri sa kilid. Ay, nabahala na cute. Dana? May gida ko nga pagkaon.
Gipahatod ni Lola nimo. Dana. Ano ginaman na ni mo balik ang pagkaon, ha? Wa siya ganahiya na. Wa diya ka na, Wa. Kay wa man siya mga plis sa pultahan. Isang piti mo. Kadaghan lo. Natug na tingali. Nala, sige na lang. Ibutang na lang ka na diya. Ako na lang ingnon sa madam. Pwede na ko mo uli, lo? Dili. Dili, ha? Kay tingalig may isugo pa ni mo ang madam. Sige, lo. Dana? Apo? Musod ko ha. Dana? Ay. Nagtakilid siya. Mulingkod ko sa iyang kilid. Dana? Apo? Gipahatdan ta kakaganina din hini Abi og makaon. Nakaila ka ni Abi, dili ba? Ang apo ni Noy Juan mo ba? Buutan ka ng bataa o kaedad lang ka mo. Nakasiguro ko nga magkasinabot yun ka mo. Og may good news ko alang kanimo apo ko. Sugod karong Lunes, mag-uban na unya ka mo og usa ka eskwelahan. Mo nga, dili ka unya magmingaw. Aren't you excited? Apo ko? Apo? Dana? Oh my God! Dana? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!